O karon sa laing sumpay ning sugilanon, Potyok, bulingit. Ay. Silupad ba ni batong sa saya? Ay, nagdakpa, bay. Ay, nagdakpa. Tindot kasi ba yoy? Sama na ganindot, anak. Ako nang buyon bay. Kanangay ko nang bubuhay bay. Hinggamay kay manok. Mao na bantam. Lagi kay na mo bitaw ka na bantam na. Ay, gilabdi ha. Ay, gilabdi. Na imo na. Dili man. Nagtunggar na din eh. Ay, dakpo na ako. Dakpo na ako. Ako bitaw bay. Ayaw, lagi bay. Ay, lagi nagilabdi. Daw sa nimo eh. Di mo ka na imo. Dili bitaw. Pero, magarihan na diri. Ay, nagilabdi. Ha? Basta. Ako nang dakpon. Ako na bikton. Saan siya badlungo nun? O, ikaw. Pero, di ka magkadago ba na? Ay, naghimo kong bitik. Lupad. Kibit ko na ka ni Chucky. Lupad na. Tugaog naman ho ka. Lupad na. Palayo na lang kibit ko lagi ka. Wah, biyaw, di magkakasabot. Madakpan ka karong Chucky. Nahimo naman nagbitik. Palayo. Bay. Imo gina siyang bitkon? Pulang ibig to na ko na. Sige, kay bala. Ako, di menta ko musugot nga. Imo na hinabdan, pero mamugos mo gala. Bala ka. Di, dakpa. Dakpo gina ko na bay. Victor ako. Ikaw siya maabot na akong kuhit nga. Butangan og bitik. Karoon ka. Ay paglupad ha. Ay paglupad. Lupad. Nagkadaula siyang liog ang bitik. Yun. So, Nawa na. nasa kong tungod. Morin nakabantay ba, Chucky? Nakabantay siya. Asa ka maron? Nakas kong tungod. Yes! Hapit. Ay, paglupad. Pinanganga pa ang baba ni mo. Masim ka nga. Isa pa. Hapita. Hala! Hala! Angas ka! Hala! Diba, may pagkisal siyang babang iti sa bantam. Lami ba eh? Pangatag eh. Tubig! Ni man ay? Bagbugwa ka. Maro ka kahay mo gitan? Uy, tubanganin mo. Nalimog mo bang tubig? Unta ka malimog mo kag tubig? Ano man? Kahugo ato Ikaw ba? Iti. Oh, hina magay ka, oy. Wani mo na, ha? Tagsal ka na may tabo. Nga, ikaw, maitan. Unya, nasyat pa kasi umbaba. Ano ba yay? Anong ligtag siya? Anugon talagsaon na kina. Imo tatong gikuha ang iti. Imo tatong gihimong duwaan. Ha? Sinuan? Imo tatong giputos ang iti. Imo gihimong tangil. Inigpamuwang ninyo. Buwang banga. Ay, tuod no? Kabuangan ni tuod no? Bangaan mo. Sumagod. Sugas pagkataon ni mo, nakadugag na tao na itag manok. Yan ang tumong sa baba. Tuod no? Tagsal ka na may tabo. Kilit ha? Gila mo ito. Ay! Kilit ba? Akong tanawon ba? Akong tanawon ko, akong gibugwakan ba? Pag-limog mo ba, tanawon ako? Murag na apat yung iti! Tanawag mayo, tanawa. Tanaw, kanagbalik og na ha, kanagbalik. Ay, basig apa ba? Nabraki, kanagbalik ha, kana. Tanawon ako. Oo. Ito na bugwak na ko. Tanawa dia, tanawa. Ha? Tana. Dira bay? Oh. Di man lanay. Kana. Dira. Gamita din. Himo ang tangil. Lagi. Saan, nakay papilya? Wa. Ay, ako impostor ko panyo eh. Basta. Ipabot sa bahay, ako impostor og kanang kuan, electrical tape. Hindi, bata din na. Bas pagsultihon na mo. Sultihon na mo. Sa pagbamuang ninyo. Pero bay, isa ba? Di lagi. Di, saba, good. Ano na. Lako na. Ako palakto ni mo. Ikilakaw. Oo, de. Pero ay nagtingwa ang imong dakpo ng manong kabanta mo eh. Sila ba hiniksik oh? Ay naglabdi. Tanaw siya ni mo. Tiktan ana. Oy. Manok. Kaway mong gitan ha. Sirtihon ka na ikaw. Palitan kag nindot katangkal. O palitan kag pagkaon. Namitubag. Masa mitubag ni mo. Mura nalipay siya. Okay. Karon na yun. Lugsong ko sa ubos. Ugma. Pasig manaris na si Miker. Gimiton ko ni. Asa mo, ugma?
Agad lang ko lang Daniel. Huwag ni Sir Michael. O, ganaon man to sa nagdrastic ba kay? Nga, ugma, adto sa sityo kulo. Adto dito magtigbakay. Ino na ko si Sir Daniel o si Sir Michael. Ikaw, manto ka? Hindi halim, tanaw lang ko. Kuya lang na mo. Hindi lang ko, Bajuki. Hindi lang mo kuyo ninyo. Kaya kung muban ko ninyo, ako mahimo yung kingkoy. Pay Potyok. Maglain lang ko. Kamo lang, Bajuki. Mayan tatong mag-uban tabay kaya migo ko tagod. Migo lagi. Migo. Pero kung latahon ko nila, kung laparuhon ko nila, di magamlaban ako. Bay. Kamo lang. Di lang ko musagol ninyo. Oh, sige. Karon na yun. Kuntakon ko si Daniel o si Sir Michael. Hinampak na Chucky ay. Nanawag pa. Hello? Chucky? Nanawag man ka? Asa karon? Ngangutan naman ka? Hanggaw ka? Ha? Hanggaw ba ka? Suko ka na ako, Daniel. Naglagot ko nimo. Inimulaban ka na kung buanga ka. Imo na kong gibasti dito sa polis. Bati ba ka mo saksi kong bakak? Tonto. Direk yung takalaban ako. Kay kita kong uban agad. Saan mo ka dito tulog ang laban ni Potyok? Wa mo kong laban, God. Isulti ko sa tinuod. Ay, alam na. Basta kinagagot ko nimo. Ito ba, wala nang kalagot mo na ako. Ito kay, sultihan ka. Doon ako yung nakuha diri. Oh, unsa? Unsa nakuha nimo? Ay, pangutana. Pangutana. Kaya masuhong niya ni Bay. Wala ko nisulti na masuhong niya. Ang nihon kitiga nga, manarit tagma. Ito na itibag kayo sa sityo kulo. Promise. Magkabawas tagma. Unsa? Lagi. Basta kayo magkabawas tagma. Ay, ano man lagi? Ay, kalputanan mo eh. Tarawa lang niya, ma. Kung siya ko baton, nipanarin na to. Sudyaya niya ko. Basta. O, lagi. Pag nagtulog ka manok. Okay. Ugma. Ay, asa to? Si Chukulo. Nalisulti ni Potyok. Nakabati siya nga. Anunsyo rito sa ating bakayan. Oh, sige. Ugma. No, diha lang ka. Diha lang ka batog ha. Ay pagbiya din ha. Dire ka. Pahimutang dia. Sige, tutuki ko. Anan. Ninuta ito tanawon luwasa. Nagtinutukay ta. Diri lang kauban ako ha. Ako namang usa. Ano lang ka batog diha sa sangas masinitas ha? Muna si kag nagkasabot da. Ako amigo, ibang giitan. Bantay ka? Natumong yun. May pagkasyat. Iya pag ito giputos. Iya itong giputos, uy. Kaya mo niyang tangil. Manari sila ugma. Nga? Musalir ka to? Tanaon ako. Kung na pa bang manok kabantam. Mitugpad na ito gikan sa iyang ibatugan. Uy! Wala! Narari ka diha? Nibali na kagbatog. Dali. Patuktukod di ka. Dali! Uwa pa man si Sir Michael. Yun na. Kanang naglakaw pa ingon diri. Si Rihanna. Wow! Bay! Uy! Daniel! Akong kabantay ni mo daw. Ako kabantay ni mo. Bayay, sa pagkabantayan mo yung mata tuwara ba ni Rihanna? Ha! Madugay. Kining bayana. Luguson ko ni. Sa! Na. Doon na siya. Hello, Rihanna. Uy, Daniel. Bida. Og musugot ka na ko, Rihanna. Ah? Biyaan ko ang tanan kong bisyo. Itingob ko ang akong panahon nimo. Daniel. Oo, anis po. Undangan ako tanan kong bisyo. Basta musugot lang ka na ko. Ay, isulti ka na sa babae nga dali ni mo mailat, Daniel. Pero dili na ako. Dili. Higala lang ta, Daniel. Rihanna, sorry lang ha. Usahay ang laki god. Magpagawas kita sa ilang gibati. Sama ko na ako. Ambot o nga no, sad ang gining mga mata nako. Okay nga naman, Chucky. Ambot o nga no, nga gihatagan man ko sa Ginoo og
matang maibugon. Hanggap. Ay, sa mga balukol mo ka? Tunto kang dako. Diskartis kang imo da. Okay naman tingali. Tungkol kay doon na ang tigagawasan sa pagsulti. Freedom of extension. Diba? Ay, handa, Chupi, oy. Oh. Taka ka lang, da. O say freedom of extension. Di na mo, oy. Pakauwaw lang kang Rihanna. Ano naman, sipyat ito. Sipyat lagi, sayop. Dili freedom of extension. Freedom of expression. Kala! Saktor ba ito ang gisulti? Freedom of extension. Extension. Asa may nagasakto ato? Ikaw ba? Patakta mo lang taong ka, Chucky, oy. Sakto niya ang gisulti. Freedom of extension. Sa Bisaya pa na, kagawasan sa pagpataas. Pagpataas ako sa. Kagawasan sa pagpataas akong kaibog o gugma kang Rihanna. Sa? Ikaw ba? Baya, no? Palusot sa kang kagwanga ka na? Hoy, kamo pa. Kung wa mo'y laing kalingawan, hangyo lang ha, ayaw lang ko. Da. To ara. Murag nasuko na to sa Rihanna ninyo, do. Rihanna, sorry ha. Apil-apil sa Chucky na. Pida. Paggawas ka akong ibati. Sali na. Nag-una na ko. Sunod sa kang hinampaka ka. Paghilo mo duha, oy. Mo ano si Michael? Mo siya. Mao ba, Daniel? Ulitaw pa na siya? Ikaw yun. Si Michael, ulitaw yun tingali na kay wa man ko nakita niya nga doon siya, babae nga iyang ikaw ban-uban, siya raman. Are you sure, Daniel? Ay, urag eh. Vanji, kung luha ka sa akong mga mata, di gyud ko muhilak. Tungod kay dili ko gusto nga ikaw matagak. Hanggaw. Sa mga dil balukon sa ka. Ikaw ba? Samtaon ka eh. Wa man kay gipili. Sige mo nagkakantog. Gali na. Antog kang Rihanna. Nya karon. Antog si Kapang Banji. Unsa man taon ka Daniel eh? Kung mapalit ka bisag unsa, mamili jud ka. O kunya, mahangyo ka, di ba? Ay, Chucky. Kamong klasihan, no? Di gyud mo na ako type. Mura. Abangisa. Kung kamoy akong pilion, ay, unsa may inyo ikahatag na ako? Kanang inyong pagkasugaron? Bangisa. Ay, nagtagda si Chucky Banji. Ay, nagtagda. Uy, ayaw na. Hala, sir, siya na ka na. Ha? Niya na lagi. Ang ngiga gining dato eh. Lain man sa nisakyanan ng iyang gida. Wow. Tugtupiha. Pangisa. Tawag na. Hello? Hi, Michael. Oye, Banji. Wiki. Lang ditsong nagtosik. Chucky, please silent. Paghilom, Banji. Yes? Can you give me coffee, please? Oh, sure. Sandali lang. Timplahan ti ka, Michael. Go. Lo. Ganda-ganda yun. Sir, boss, amo. Yeah. What's going on, Danielle? Kalas Banji ba? Murag. Ibog dali mo. Yeah, I know, claro. Claro kayo. Unya. But to tell you frankly, ang gusto ko sa babae, kanang babaeng hard to get. Ha? Mao ba, boss? Amo? I don't like easy girl. Pusing. Michael, Hey, here's your coffee and me. thank you, Vanchi. Oh, you're so pretty today. Thank you. Hey, Daniel, you, sa inyong ghost, huh? Bitaw, Daniel. Chucky, pag-order na mo. Akuan, soft drinks lay ako, soft drinks. Ay, natin akong soft drinks. Papalitin ko, Chucky, soft drinks. Unsa man? Kuha ko Pepsi. Coke. Litro sakto. Sakto na lang. Bugnaw dili. Bugnaw. Batol or kan. Pagkahanggaw, tubig na lang. Mineral water or glass water. Kabuang biyan mo, eh. Gas water na lang.
Hot or cold? Tunto. Anjay! Tunto. Unukol nga! Tunto ka. Unggaw ka na. Nalingaw ko ni mo, Chowky. Nakonsumisyon na lang hino si Daniel nimo. Tunto. Daniel, that's enough. Unggaw. All right. Today. Now, asa sa karon, ha? Kuan sir, kaya sa sityo kulo. May tigba kayo dito. Si Chukolo. Si Chukolo. Og balihon. Ay, nagpaliya, sir. Si Chukolo. Ipabalita. And then you said we will surely win today. Yeah. We will win. How sure we will win? Don't worry, Sir Michael. Ako mahala. Oh, what bahala? Salig ako, sir. Basta mulaog ta. Daniel, how many fighting cock? Pila kabaw kang imong ta? Four. Four. Opat, sir, opat. Gisod na ko sa duha ka karton. Matag karton, duhang sud. Okay. After nga mahuman ko coffee, we will go now. All right. Where's the cheek back high? Near the tree. What? Unsay near the tree? Near the tree, dool sa kanang kahoyng kulo. Naadihang tigbakay. Okay, sir? Near the tree. Yes, sir. Nadia. Okay, come on. Let's go. Okay, sir. Kursunad dagay ko nga manari taron. Tungod di Chucky. Why, Daniel? Why? Doon na siya da. Sir, doon na da. Sir, ako'y bahala. Mayroon tayo. Si mayroon tayo. Unsay mayroon tayo? Kita ka na, sir? What's that? Tangil. What? Changil. Yes, sir. Tangil. Yes, sir. Dito magikan gahapon sa ilang Potyok. Kay danihon tan ako siya nga ikuyog na to sa pagpamuwang ba. And, come on. Macho di mo magdalang og buisit ka to si Potyok. Kuan sir, kuan manggod, sir Bosing, amo. Sa dihang midaog permis Potyok, ang style nga kanang iyang gihimo, hikapon niya ang til sa manok nga iyang pustahan. And then? Ugon niya, pulos daog. Okay. Is that so? Well, then, where is Potyok? Wa, sir, wa. Kuan, sir. Huwag siya magkoyo na to, sir. Kay... pero, kuan, sir. Masig na siya. Nag-ingon mo to, sir. Nag-ingon si sir nga. Dahil siya magkoyo na to kay moon siyang kingkoy. What king kay? Pero, sir, kanang, di lang tamang itang Potyok, sir. Niya Chucky. Ito. Siya karon ang magdana tong swerte. Okay, ba, Daniel? Ipanapad ang atong mga manok. Ikaw ba? Ayaw kong mando eh. Tagka ng taos tigba kayan. O sila. Naapagkata si Daniel, no? O si Michael. Oh, si Chucky. Tura siya. Nagkugusog manok. O sa ato pa, niagin sila. Okay. Okay, Chucky. Ito pala na. Naraay. Siya malay mo sa kontra. Naraay sila. Siya mataon sa buwang. Ako mismo. Wala. Naparisan ng ilang manok. Hapit na mahuman ang pagbugkos ako. Ayos. Niya. Pailan mo sa tape. Mali kong gingon ni mo. Gina. Palugpiti din sa tape. Oh, Chucky. Siguro gini. Ay, pagdudua diyo. Daog na kita. Mudaog niya itong manok. Tuna ng akong tangil. Warta na ni. Pasugala og dako si Sir Michael. Pustahan niya og 10,000. Ay, padak na magsugal. Ano gul kay nga itong palabyon. Siguro tagdaog ani. Ikaw ba nagkayungit man ka? Bantay bitaw ka. Pakyas ganin ni Ron. Bitayon tigila sa sanga nilang kulo. Sa! Bantay kagil bitaw. Mubugar ba yung sugal si Michael ni Ron? Bugar ba siya? Ato makita ang resulta ron. Basta kay dako ako pagtuo. Nga musalir gini. Sige. Okay. Okay na. Sige. Butang ang manok. Tanaw na to, dili bahiwi ang pagtaon sa buwang. Okay. Okay. Hey, Uy, kasiray. Chowky. Regina nga itong manok.
Huh? Okay na? Okay na, sir. Okay na, sir. Busing, amo. Bugar tag sugal, ha? Bugar tag sugal. Okay. Pilay parada, sir. 20,000. Okay, sir. Was lang kakita na ko. Si Chucky pinagdas manok sa sud. Maruag ng Chucky. Kamaog yung mutila, butaa. Nandun sa ilang manok ko. Rasa kayo. Ug kabyara. Basig mo sala na itong himong tangil ni Chucky. Siya maginangunay. Klaro kay nga ilang gigamit. Ang himo ni Chucky. Misud ang kontra. Talisayon ang balibo. Talisayon ang kontra. Ug dako, ug taas, lig-unsad. Okay. Mayroon ka, Biara. Okay, kuno. Meron. Uy, inilog yapong ilang manok. Meron. Yes. Okay. Just there. Okay. 2,000. 5,000. 5. Sir, busing. 20,000 ang brada. Encuentro yun. O niya, atong posta sa telebisiya, 7,000. Okay, pony pa, balik 10,000, 10,000. Hey, mayroon! Oh, usa sa itong amigo! Attorney! 10,000! Okay, larga na! Sir, busing, okay na. Sugal na. Okay. Okay, Chucky! Sikat, Chucky! Sikat din, Chucky! Uli. Ikaw mo'y buhi sa manok, sir. Ikaw buhi, sir. Ako yung buhi sa manok. No problem. Ako yung buhi sa manok. Ang igas lang kuntaw. Doon nag-isaktos bala. Nya doon na pa gipares nga manok. Gamiton para sikad. Nagihiting ng lagmayo. Hindi lang ko mamusta eh. Obserbahan lang ako kung sa epekto sa gihimo ni Chucky. Wala, nabali ang masyada. Ganina ang manok lang. Daniel, may masyada. Karon bali. Masyada na ang sawala. Wala. Hey! 10,000! Buga magpusta si Sir Michael. Daw siya 10,000. Encuentro ginida. Si Busing. Yan ang manok. Ikaw mo buhay ha. Samtang si Bay Daniel, mau mutang-tang si Bay na. Kuman naman ang patusik. Okay, no problem. Dali na, sir. Kay tangtangan ko sa bahay na. Kaya ang kontra, nagsugod na sila. Okay. See, sentangin na sa paina, Daniel. Okay, sir. May porma na sila. Buhian ng manok. Naiiyan na silang sibog. Nagibutang na doon ka manok. Hamayon ta mo daog ng ilang manok ni Daniel. Ops, huwa pa maglabok. Nagharong pang duha ka manok. Daniel. Wa pa sila naglabog. Nagharong na unta. Ni paso-paso nila kawang kontra. Nagpaso-paso ato sa nga manok ni paso sa... Kalma ka na itong manok, sir. Salto ka na. Mauha. Yes, sir. Kalma ka na. Basta Muhammad ang kontrol. Pilit ka na. Nagkapaso-paso pa ang kontra. Uy, sir! Ang kontra! Ingon sa nilipot. O nga itong manok. Sige barog. Sige tuktok. Daniel. Animal. Talas mo luyoy! Patay! Uy! Nangiti pa ka itong manok. Uy, traw, sir. Ang kontra. Mitis lang ang balhibos ng bulok. Uy! Hala. Hala, sir! Ni kakak! Di atubang na sa itong manok. Kita ka ng kontra. Bantay, sir. Niyapay ko na to. Uy! Apla! Minagan! Uy! Dagan mo! Masama ka suwang! Gagpa ko na eh. Gagpa! Balak! Patay mo! Masama mo sa buwan! Patay mo! Uy! Patay! Nilupad ang kontra. Nilupad ang manok. Daog na! Nga naman ko, Ime! Nga naman may daog! Wala ginaog! Huwaman naglabog ang manok! Niyawasan makariyo! Kay minupad man kontra! Tablo! Sa!
Oh, shit. Oy, wa tay mahimo lang sir busing. Nilupad ba kontra? Wa may karyo nga nahitabo. Ug wa sad maglabok ang duha ka manok. Tablag yun. Kuy. Bisa. Ayo. Maguwang na manok, nidagan. Ayo, rasa para magayon, nidagan, kakak. Nilupad. Layo pa yun. Sawa, makariyo. Tabla yun. Anak din na, Noy? Ana yun. Way daw, tabla. Oh, talawan din itong manuka. Oh, come on. Gisapot ako din. Unsa makinig hitsabu, kaanugon. Ano gan kayo sir busing? Ano gan kayo? Sagdi lang. Saon to man? Nakatumong mo tag manok nga. Hilabihan ka talawan. Pero tinga ako ba? Kasi diyang gisika nila kagani ha. Nakita ang ginaturo. Giparisan silang dagang manok. Pwede may isuga. O siya diyang nagpatusik na pwede isuga. Kahit lang dagan. Buang ang manuka. Okay lagi ang taog. Naglabok pa. Unya, nakariyo. Daog nung Nga lagi. Kuyawan gani ko nga lab ka ng ato manok. Kay nagtalikog to atong manok ko. Talikod to. Kunya, ang kontra, dito na sa iyang luyo. Doon lang kayo. mao gani. Yan ngiti pa. Unya kining manok nga. Mangiti. Mubukad pa man ang pako. O gilabkan ba to, piti atong manok. Okay, Daniel, hurry up. Panapad. Kapoy, we are just wasting our time, makalagot. Oh, sir. Kumusta nakakaroon ng pagpanarik nilang Michael? Oh, basta nagswertihon to sila. Ay, nagpaabot bitaw ko, oy. Kining Banji, Mm? pwede ba nga mo hangyo ko nimo? Mas una maging mong kaila anak nila, no? Pwede bang mahangyo nimo sila? Nga dili lang sila magbugal-bugal na ako? Rihanna, Ilabi na ka na si Daniel. Presko ra kayo siya. hasta put si Choki. Away kaso ng Choki tungod kay... Ang kanang kang Choki, pulos man at mga pasiaw. Oh, well, ayaw ka bala ka. Ako'y mahibaw. Pero, Rihanna, usay tan-aw ni mo. Parisun mi ni Michael. Oh, uoy. Parison kaayo mo. Ay, muhay nga mo propose na siya na Korean. Oh, okay naman ka nimo ang taong sukarol. Oh, man ay problema tingali. Ang problema lang diha kun manugal ka nga wa kay kwarta. Oh, mao ba? Oh, ikaw. Mao kay imong gusto. Matag-ari niya, no? Mukis na ra ba siya na Koreana? Oh? Mao pa? Oh, okay naman ka nimo. So, why problema? Basta kay ako, nahog ng akong kasing-kasing kang Michael. Vanji, Day, punig usa ka puso. Usa ka suriso. Kaon tay, gutom man. Chok! Oh, Yan, ka? dali, kaon diri ba, Chuki? Dali, kaon ta. Siniar ka? Oo, nag-abot ka tong inyong gitari, pero napuira, kinlupad ang kundra. Ang bitaw eh. Ito, Dagal nilupad. Tabla. dagan, lupad. Oh, O lagi, dagan, lupad. ako ito yung butangan sa akong tangil. Ha? Katong itis bantam ba? Oo, okay. Nya, Daog daog ta. Klaro lang yung daog. Pero dagan ang kontra. Mo to. mao lagi. Chucky, taura na gisa ka manok, matari na gato. Okay, sir, busing. Hey, Potyok! Ani ka na diya? Sir, Sir ko ka karon. Manari mi. Ikaw adto na sa pusta dito sa Pikas. Makikunsa ka na mo? Ha? Potyok! Answer me, answer. No, sir. Lagi, Wa sir. ko madugal, sir. Watch out, ha? What's up? Pantay bitaw ikaw magpalipot ka. Adto ka marugal sa Pikas sa among kontra. Dili, sir, dili. Tanaw ko, sir. You better watch out. You better not cry. Pasko. At kay Chucky, kunay o niyang manok kay taura ng buwang ni Daniel. Unsa na tapan nga manok, sir? Ang arang danga manok nga buwanting. O niya kontra ang tabas. Sige, sir. Ano siya, sir? Sige, go ahead. Go ahead. Sir, mga unta, sir. Kauno. What?
You want me to eat? Oh, kaon, sir. come on. Want me to eat? Want me to eat, sir? Oh. Ludon ko nga magkaon sa mga dapit kasama diri, Potyok. Mama ba, sir? Oh, yeah, yeah. Di ka magsilbi kaon din kaning sa sit, sir? What do you mean by sit? Pungko ba? Sa English, sit. Stupid. Oh. Stupid. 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 Diyan ka na, Potyok. Libad. Asusuha. Di sila makaugpong-upong. Milyonaryo mong good. Sir, biya atas postada. What? Pila man ay ilang parada sa ilang manok, Daniel? 120 mil. What? 120,000? Yeah, motherboard. Kinako. Hack fight naman kinitig bakay. Dato kay nagod. Tagiyan ng manok, sir ba? Dato. Unsay negosyo. Ambot lang ka, sir. TL, tingali. Unsay DL. Inapangutarag unsay TL. Sa ato pa, mayroon ang ila. Hinilog. Sir. Okay. Di sana basta-basta ang ilang manok, sir. Pero, kaya na nato. Are you sure, Daniel? Maunang inilog ng ilang manok. Pero kaya natin. Kaya natin. Sa ato pa, iniulog ilang manok. Mayroon. So meron! Go! Hey! 10,000! Sir, atong parada sa ato. 50 mil. Parehas ang sugal. Okay, good. Okay. Larga na. Tantangan na to sa bay na. Go ahead. Asa na ka to si Choke? Anarda, sir. Nitipon sa mga tao. Tuwa sila. Nagtapan og si Potyok. Naades Potyok. Yeah, Daniel, yeah. Okay na, sir. Natangtang ng bay na. Okay. Parihan na kini. Kining buwang pahiran kini sa koimi. Diyan na padung kini ang koimi. Okay. Thank you. Napahiran ang buwang sa koimi. Okay, sir. Ibutang na kamalok. O, birig ang yapon. Wa mo na mag. Bitaw, Chuki. Naglakalakaw daw ka manok. Si. Nagkadola sila. Ayay! Nitalikod ang manok ni Bedanyel. Bah, patay na ron. Hala! Nangiti ang manok ni Bedanyel. Hala, ugang kunta nga manok. Murag bitutok sa iti. Gatubang na sa manok ni Daniel ang kutra. Hala. Mikakak! Idagan ang kontra! Abangas ka! Midagan gyapon! Koyme! Dakba! Hala, nagtuyo-tuyo ka manok! Koyme! Hala, naglumpag panagan mga tao! Hala, paingon na to! Adagan, Chukin! Ikay sa manok! Ha? Ikay! Ikay mo ikukul sa manok! Dagan, Chukin! Tidak ko kanagan kay Kimba na. Lao nga Kimba. Manok, miyunog ang manok ko. Ako yung gatubang. Hoy! Nagsumagbog ka na ang imong kwaloy, mamalibo. Murag ako inap ka na. Giyaha ka lang. Uy, karahan, di ko manok. Uy, tunto ka. Ano ko yung mga wayon? Ito yung kunta nito, balik sa akin. Minagdula ko. Kalab siya ako. Kahit mo sa buwang. Patay na ko, ane. Tabang may Potyok! May tabang, bay! May tabang, bay! Si Bajuki, mo hindi atubang sa manok, nga dunay-tari. Ang kunta sa manok ng Daniel. Hala, sukol bay! Sa pulisan bay! Punsa! Yan ka na, ni Pundo. Ako yung lamkan ko. Hindi ko Hindi ka buwangan ko. Bay! Kalap ko na ka buhay pa ka, bay. Buwaga, maluga ka. Di ko yung kontraoy. Tao ko, di ko manok. Buwanggaw ka. Bajuki! Bay! Idaanan ni Daniel ang ilang manok na may tarian! Ha? Itsahan na! At sila maglaban
Dali ang taon, bay! Dali, bay! Dali! Sir, Sir, daog ko dali. Wa man maglabok ang manok na to. Tabla lang yun, tabla. Pero sir, kasado naman. Ay, sus, wa lagi daog kay ko, eh. Igawas naman ni sa rodahan. Laro naman pildi may ulabokon pa. Unsa man ka. Pero kayo pa man ang labok, tabla lang, tabla. Pero sir, Tabla lang, tabla lang. Hanggang manok ka, eh. Ang taon ng nigay ito bang? Wadaog ka. bangas ka. Pistola. Bangas ka. Naigwang imong manok. Imong gipusil ang imong manok, sir. Patay. Wadaog, leche! Kabuangas ha. Pulos mananagan ang manok kakontra sa inyong manok. Bajuki? Ahak, biyay. Ngano ka, no? Isog kitagis manok. Giunan yung pusilang yung manok. Patay, ay. Nawaw tag-iya. Lah, Bajuki. Nagibiyaan ka na lang, Danilo. Milan ka na ilang sakyan, ano? Ilang isakyang kutsi. Larga na. Usap na sila, eh. Biyaan mo ko. Oh, wish it, Ay. Buanga, sir. Wa kita magdahom nga mao ni may tabo. Duhagi ka manok ang nanagan. Oh, but ka wish swerte. Karon pa man ni may tabo eh. Sukad sa ko pagpanari. Karon pa may tabo nga ang manok managan. Bisag wa pa kalabok. Okay mo sa tubakon, mudagan, basta naglabok na. Unya samaran. Aw bisag way samad. Nay manok ka mudagan ay. Pero maglabok pa. Pero karon wa pa gani naglabok. Nanagan na. Unsay hinog na rin, Tengel. Na, Di siya nisrambaw kaya ako magpusta ang kontra. buot lang sir. Di igyaw ko makatubag ni. Sir, busing. Rihanna, look! Nana sila si Miker. Mula ka na sad ko, Vanji. Ha? Nga naman? May buhaton pa ko. Okay. Ikaw ang mahibaw. Hey, Rihanna, where are you going, eh? Going home. May buhaton pa ko. Oh, is that so? Can I visit you? Visit? For what? Well, I just wanna talk to you. No, sorry. I have no time. I have so many things to do. Excuse me. Oh. Gibalibaran ka, sir. Busing. Well, that's what I want, Daniel. Ha? Kung sa'y buot mong ipasabot, sir. She's the one. Siya ang gusto ko. What? Oo niya, sir, busing. Si Banji. It's not a problem. I have no commitment with Rio Vanche. Pero, sir, busing. Murag nakagustor ba na ni Mus Banji? Oh, still okay. Well, pagbigyan, walang problema. Sir, busing. So, what's the result, Miker? Not good. Very bad. Why? Wa mi makachari. What? Yeah, Wa matari? wa matari. Oh, di anauntado pero, bad. What do you mean? Yeah, very bad. Ani ni, Banji, ani ni. Sultada na. Gibuhian ang duha ka manok. Ready na gyud. Ang nagharong na. Pero unsa ba nga, nikalit malag panagan ang mga kontra. Nanagan? Meaning, talawan ang kontra kay midagan man. Ay, lagi. Dagan. So, midaog lagi mo kay talawan man ka ang kontra. Wa, tabla. Nganong tabla man? Wa man magkariyo. Ang kariyo may basihan nga mudaog ang imong manok. Nganong wa man mo kariyo? Unsaon pagkariyo nga ang kontra wa man diha. Oy, wa didak pa. Ang asa ka dakop, unsaon pagdakop nga midagan, gigukod, milupad, pwerte yun di malasa. Mao ba? Yeah, that's the situation. Not good. Very bad. Stupid. Kapila? Kedwa. 2 times. Ang ikadwa, si Chuki mo'y gigukod na usab sa manok sa among konta. Mo'y giharong
nidagan man nagkatsibuhay kang mga tao, kay mahalog lagi nga masamad sa buwan. O si Chuki, o sa si Didagan, mauwi gigukod sa manok nga sa among kontra. Pwede nga hadlo ka ni Chuki, laliman ka ba kung masyapulan ka sa manok, mamatay sa kahit sa buwang. That's what happened, Vanji. Hadlo kayo si Chuki. Oo niya, unsa may nahitabo? Mao'y sinahitabo, gigukod na mo. Gidadaan na mo sa mong manok kay ipadayon ang sultada. Ala, dili naman mo sugot ang tag-iya. Giposili ang manok, patay. Hinungdan nga, di ulit lang eh. Oh my God! So that's why I'm not in a good mood. Give me wine, brandy. We will drink. Oh, okay, Miker. Batsuki, insam ka? Dili pa ka maapas nila? Ha? Di una ay. Pa man ka? Di. Tingalig ako pepemuntan itong Michael. Tingalig ako'y mangawas ka suko to. Unya ay mong tangil. Asa man? Kuha na ko eh. Uma ba? Kalibugan ako ba eh? Ngano nga ang mga manok ron nga kontra sa manok lang Daniel, managan man. Huwag isurti. Kinetong wa managan ang kontra silang mga manok. Patay mo sa ilang mga manok. Kaya di mata. Malasag dagwa ito na. Bitaw no? Libog ligo. Nga sa mga manok niya ng mga sugarol, tagsara may manok managan. Oy, labi nagdag ko kay pusta. Bitaw. Sakto ko ng mga manok ka sa kaon gud. Bitaw. Doon na pa na vitamins, doon na injection. Bitaw. Ngayon nga silang mga preparation ba eh? Bitaw. Bitaw. Lagi nga preparation sila ang ilan ng itari, ang ilang mga manok. Lagi, bitaw. Pero, nanagan man. Kabiha. Puno-puno mang baso, sir. Anong tama humantay yung Daniel? Naihita. Sir, dili ka masunog atong tinahiyan eh. No, impossible. Dili masunog ang tsinay. Malata lang. Sa? Okay, Daniel. Drink and drink until you die. Beer ako, sir. Beer. Bira ko. You son of a can. Magpili ka pa. Ako ibubayad, ikaw na magbuo doon sa imong imnon. Bitaw limot ko lang. Tuo mo ko nakaamot ko. No. Ang gawa ginagawa. Ilang pili mo to ko? Hey, Banji. Join us. Pero little lang kay maglimit ko sa kong imnon. Okay, no problem. Just join us. Nigang Panchi, nitupay man nila. Niinom man sa siya. Isa ng life. Pero ako, dili ko makahimo, anak. Sa una ang mga babae, dili cute mo inom. Pero karon, makita na nimo ang ubang mga babae nga naadap din sa kalsada. Nakig-inom na uban sa mga lalaki. Wala nila una-una unsay samputan sa ilang gibuhat. Hey, Miker. Banji? Do you have a wife? Wife? No. Until now, I'm still single. Really? Yeah, I'm still single, still searching my soulmate. Oh, really? Yeah, Banji, yeah. That's it. May nakita na ka? I'm still searching. Oh. How about you? Are you still single? Oh, yeah. 10 times single. 10 times single? Yeah. Meaning, I can sustain so many rounds. Rounds of boxing? Bisag unsang round. Nanginit pa nga akong dungganda. Murag aksyon libat akong pananawla. Binomanggoy among ginomod. Magkinaong sa ganiron. Sakon ako ang gipuyan atong Rihanna. Kung makahigayon, maunahan ako si Michael. Nindutar ba Rihanna?
Basta makainom ko, musuuling dugo sa iro na ko. Ano lang una ko din sa inyong kung sa imong payag may Potyok ha. Oh. Ay din kay ayahay kayong hangin. Sige, sige. Pwede mag-iay ka ng puyo din eh. Unsa man, di na kang balik dito sa Tigbagayan? Ay, wala naman tayo dito. Wala tayo tigbak kayo. Nabungkag mo ito ganiha. Hindi nilang ko. Nagpabuto mo itong tagiyas manok. Yung magpusiling manok. Ang balik to eh. Wow, ito maggubot. Ay, di Wow, na ito ko ba maggubot. Di na ko ba? Alin ako din ni bay. Okay, ano lang ka din eh. Ikaw good. Bahala na, ikay mag-igo. Diri lang ta, diri lang ta. Okay. Alam na. Magunsa, magdakop kong manok ha, Bisaya. Magihaw ko. Sagulan na ko kapayas ha. Ninduta na may Potyok ka. Igutom hinong kong... Balibad, sad, balibad. Ay, balibad. Uy, Balibad, sumot sad, gutom na. balibad. Kung di ko pwede balibad. Gutom ko sa muta. Ha? Gutom ko ba ito sa sitwasyon ganiha ba? Kung nalabkan mo sa manok ka, naitari ba? Walang patay na tigali ko ba eh. May pa, lapsang Ha? tagad to. Iinan ba yun? Di na ko kayahog manok ron. Kaya tusat ngikas buwang adto. Lagi. Sige, mayahog manok ha? Ha? Balibad, sad. Ay, yun no. Di ko balibad eh. Kau ko. Manok ka. Sige, ikailongag. Kaya ako, mag-ihog kong manok. Okay, pati kayo. Hey, Daniel, what's going on? Yes, sir, busing. Murag nalibat mo ko, busing. Murag kahubugol ako na. Don't worry. Just sleep activity. Kaya pa rin mo yan, kaya yan. You know, Daniel, doon ako ikihuda-huda. Unsa man na, sir, busing. Sa resulta kaganina, nagsigi ka garahuda kung what's the hinundan? Mabaya, unsa may nahuna-hunaan ni mo, sir, ha? Dili ka ang hinundan sa resulta sa antong pagpanibakay. Mayroon ka itong imong kaingon nga, channel ni Chuke. Unsa? Sir, busing. Dili ka mao ka chuan ni kaingon. Ngayon mahadlo pa ng kumsa sa atong managan. Sir, Unsa man tong tangil ni Chuki. Gikan to sa ungo o abot. sir, busing. Sauga na ka ba yun? Lamia sa manok Bisaya oy. Nya, mais numero 16. Oo, mamagina. Maminam dali na mo din eh. Basta may sudan, nakop timig manok. Manok dahil sudanon. Hayo eh. Oo, Pintaha gining doon na yung mga buhi nga manok pa no? Ay, Oo. pwede na yung mag-ihaw. mantinil. Munig tawag mantinil. Mantinil. bukid. Uy, Oh, Potyok. oh. Ang banta mga manok. Kasi ba eh. Nas punuan sa mansinitas. Tuda. Kang manoka ka ha? Ikar ginaka ako sa kuan, murang nakakaon ko sa imong hugaw. Tiradoron kang buanga ka. Uy, Uy, isugbat ka. Bay, Chuki. Abi ng tirador ba? Ayaw, nagilabdi ba yun? Lagot na manok ka ba? Baling naglagod ka. Hindi mo na yan sa... Sino sa gitan ko riya? Lagi, di man tao na yung sa oy. Kaya kuno pa ka man eh. Di man ka maitan. May Potyok. Ikaw mo na tinuod. Maitan rin to pa siya sa inyo. Siya may ato sa inyo. Unya, gihugaw-hugawan ka niya. Giintahan ka. Dili ikaw may kyan eh. Dili yan sa... Tinguhap ka nga, mo siyang bitkon. Naluoy ito manok ni mo. Abi niya gigutom ka. Mutong gipakaon niya siyang ngiti. Buong. Angay ka magsalamat niya nagkakaon ka. Badi ay. Nagsabot itong manok, mo siyang bitkon. Mutong giithan ka. Ang hanggal tugtugaw pa dyan. Unya, inamdumi. Ngayon paghugaw-hugaw ni mo, imong gikuwag tangil. Bitaw no? Pero sabi ni Tabo bay, naga naman kontra. May na lang. May lang kinanaga na magunta. Unsa ka kung inyo pa ibidagan. Bitaw. Unsa na obserbahan ni mo. Sadyang nanari mo ganina. Kuan, ako na obserbahan gani ha. Ang kontra, dinidayin mo hamag. Sige pagbirig-birig. Kunya, ato sa punta sa dapit sa ikog sa manok ni Daniel. Og niya. Kuan, kining mangiti ang mga manok nilang by Daniel. Ang hagit ka manok no. Nangiti no. Lagi. Kunya, ang kontra ka manok, maragbutan ako kung sa'y natagag sa lubot sa manok ng Daniel. Sa kontra. Dayon. Yung manok tutok nila, palisan, din dagan. Bito no. Wala mo sa nila matikdan ako. Kamatikod ko anak, pero
Natural na sa manok nga mangiti yun. Miti. Agaraw kita na ba? Pero, wa man na ganang kunta. Lagi. Pero ganiha. Tragan ka ng manok eh. Sa to pa, angay mo magpasalamat sa mong tangil. Ano man? Tungkol kay, wa mo mapildi. Wa mo pildi. Tuod no. So, epektibo kaya po na mong tangil. O ka na, gubi ka sa bantam nga nakaiti mo. Salamat ka sa iti. Salamat ka. Tuod Sa kaon po ka. Ikaw na yan. Sakto kami. Sakto kayo. Sakto pa. Epektibo ang mong tangil. Lagi, epektibo kayo. Ang no? Tapaitan na usap, nga usap. Iyo. Siguro mo nagkamatikod ba? Huwag ka masulti na ko ba? Huwag mo matikod. Kung huwag ka mag-isgot ba, hindi na ko masuta nga. Epektibo ang tangil. Pasalamat ka. Pasalamat ka ni Bantam, ha? Bantam! Salamat ha! Salamat! Ano ba yan? Itutugaog pa. Sa ato pa, mitupag siya mo. Ambot pa sa putad do, nga patik. Sa? Sakto na ko, sir. Di naman na. Surrender ka na. Di na. Di naman kayo, sir. Bog na ko. Okay. Kay mauli na sa ikaw mo, pauli na sabi ko, okay? Going. I wanna go home. Michael, kung dili na kaya, pwede naman. Pwede nga unsa Francia. Pwede rag-ari ka matog. Are you sure? Ano na lang higla, sir? No. Maikog ta. Mauli na ko, Francia. Pana, Sir Michael, ang kalakaw na. Nya, ikaw Daniel. Uli na ay. Bali mo kayo. Muli ko ko. Sige na, sipat na. Musibat ko. Narambay nga. Gipuy ang Rihanna. Magpadool ko sa iyang bahay. Kung makay gayon, sudlon ko siya. Dili ka magmahay, Rihanna. Kung magkakilaw ka na ako, mamatsi ka o mayana, bayhana ka. Niyan ako. Niyan ako tapit sa may jealousy. Mohinay ko li sa sod. Hoy. Doon ay aga sa tubig. Uy, baya. Marami akong nahuwasan sa kong kahubog. Dili ka ni dapit sa banyo. Murag bukol na kayo. Naglaylay pa. Naligo itingali ni Sayana. Muli ko. What I am washing now is not for you. What I am washing now is not for you. Dili di ay para na ako. Washing Nagtuo tingali siyang wa ko makapantay ay. Karon Daniela ka. Karon ka. Ingon sa dili ko na maantos. Murag nisaka ang presyon sa akong dugo. Kinahanglan nga muus-us ni. Kinahanglan nga ikak na ko ang akong 45. dito ba? Oh, dito Hindi ba? kanta pa din. Karoon ka. Rihanna. Oh, narito. Sabligan ko sabig. Tangso. Sabihagan kong ihi. Buwisa. Masama ka? Muragan ko. Mutagan ko. Da, merisi kang buanga ka. Bastos kay kanda ko. Nagtuo tingali siyang wa ko makabantay niya ay. Manyakis juga Daniela.
dili ka kakumpiyansahan. Bantay ka na gido kita na to. Sudyaan dyan ka. Unsa? Bastos kayo. Dito pa ingon sabay. Og nang lili na ako nga naliko. Tinuod ka, Rihanna? Wala lagi. Unya, unsa may imong plano, ha? Imong ipabarangay? Dili na lang, uy. Tanaw na ko anong tanyal, no? Manyakis ng kanahan. Kung muusab siya, dili lang niya siya magbahay. Dunggapon dyan ako siya. Oh, Rihanna? Hello, Banji? Hoy, Daniel. Bantay ka lang, do. Suko na ba kayo ni Mus Rihanna? Ha? Nga naman? Nangli ka man niya? Wow, uy! Wow! Ikaw kunoy nang li niya. Nabubuan ka man ganig ihi. Uy, bawa na. Siguro ka. Apataka mo lang tao na siya, uy. Nga nung ko itong mamasangil ko taon siya na ko. Pasangil ha? Pasangil ay? Uy, dili pasangil ning ako, Daniel. Tungod kay gikuhaan ti ka og video sa imong pagpaingon sa bay og sa imong paglili. Rihanna. Mulimod ka pa? Ha? Bastos kay kang dako, no? Gusto ka? Dunggabon ti ka? Rihanna. O sa sangkutan na paragsulti nilang Daniel o Rihanna, mga ikalasundan nyo karon sa pagpamila online para mga sumpay ng sugilanon Potyok bulingit. Tagsuwat ang Direktor Francis Iliagues Pares, musical scoring Brandy Nacordataya, katong audio editor Ariel Mancao, soundman Jalm Polara. Dalit kaninyo sa RMN Drama.